Dakog yung problema kung ang imong maestra kusog mo disiplina, ubadlong sa mga eskwela. Kay kung magklase perting badlunguna tungod sa social media, daghang maestra na ang nabalaka. Kay kung imong badlungon, ikaw tubag-tubagon ug dili matrending ka pa. Kamo nga ginikanan ang inyong kabataan, maoy tan-aw-tan-awa asin ug magproblema. Karon ang klase na face to face na, daghan na kabataan sa magtutudlo wala na'y batasan. Maong samtang sayo pa sila badlong-badlunga, ayaw labani kung dunay sala. Ambot nga no, ang estudyante ron lahirang yun kaayo, bisan sa publiko o sa pribado, badlongon man kaayo. Sa kani adto butag ko pa sa maestrong maestra, kay sa klase ka pirming dihado, sila maluoy nimo. Tambag sa ginikanan, ayaw bayag isalik sa maestrong maestra ang inyong pagdisiplina. Sa kabataan sugdinas nyo ha, kamusang magtutudlo, matas ilamang ang inyong pasensya. Ayaw lang pangulata, ayaw silag sagpaa, inyong class record maoy gamita. Tambag sa ginikanan, ayaw bayag isalik sa maestrong maestra ang inyong pagdisiplina. Sa kabataan sugdinas nyo ha, kamusang magtutudlo, patas ilamang ang inyong pasensya. Ayaw lang pangulata, ayaw silag sagpaa, kung magkalisod sila hagpunga.